Kitang tanan nga mga tao sa kalibutan, pulos kita nagpasan og utang nga dako kayo, nga way usa nato makahimo pagbayad. Ug unsa man ang utanga, ang atong kaluwasan sa atong kalag. Kinibang kahigayunan nga kita nahimong anak sa Dios ug makasulod na taglangit, dako kay nang utanga, di gina mabayra nato hangtod ta mga matay. Sige lingay mong tupad, sige kag bayad sa imong utang. Pangutan ba? Sige kag bayad. Ug unsa may atong paagi sa pagbayad aning atong utang ngadto sa Ginoo tungod sa iyang dako kayong gihatag nato nga grasya, ang kaluwasan sa atong kalag. Unsa may atong ikabayad sama sa mga santos, labi na gyud mga martir, sama ni San Maximiliano Kolbe, kamao sa tang mohatag sa tibuok natong kaugalingon ngadto sa uban. Kada nato hatag sa atong kaugalingon para sa kaluwasan sa atong isig katao, nibayad tas atong utang. Unya kun mamatay ta nga nagsigig bayad sa atong utang, papas ang atong utang. Pero ato na ganing paninglan ang atong isig katao, parihaan ni dinhing gilabni niya, gituok pa gyud. Ibalik sa Ginoo ang atong utang. Pag-anhin nato dinhi, nagdakog utang. Sikat kay ng 70 million nga utang, pero kuan na lang na karon 66 million 300,000. Pakpakan na to, kani os-os na. Nagpasalamat ko kay ang mga tao nga atong giutangan ani, aron makumpleto ang atong kumbento dito sa San Vicente Ferrer, usas mga simbahan dinhi sa atong Archdiocese sa Sugbo, makumpleto. Nya ang atong mga gipang-utangan ani, niingon ra gyud, hinay-hinay lang Father, willing to wait. Nahimo sad silang nakabayad sad sa ilang utang sa Ginoo. Atong pakpakan ang mga taong atong salamat kay ninyo ha, nawa kay ko ninyo presyura, kay inyo kong presyoron na tukon gyud mo. Mao na nga hinay-hinay lang kita og bayad sa tong utang. Nya ang atong paagi dinhi aron makabayad ta aning atong utang aning 70 million og utang nato sa Ginoo, kamo sang nagsunod nako akong mga parishioners, online o territorial parishioners, ang inyo sang paagi sa usas mga paagi sa pagbayad sa inyong utang sa Ginoo, kung inyo sang apilan og bayad ang akong utang in relation sa kumbento dito sa San Vicente Ferrer Parish. Unsaon man? Palit og slot. Bright yung mga bata. 100 pesos lang ipalit og slot, nakabayad na mo sa inyong utang or nibayad na mo sa inyong utang. Di magina maimpas. Sige lang gitaghatag mo na kanang virtue of generosity and charity. Importante kay nato. Unsa man ang mga virtues ang paghatag na way pagpangayog bayad. Sige lang yung hatag hangtod ka mamatay. Kay kung makit-an tas Ginoo nga namatay tan gasigi taghatag, ang resulta ana papas na ang atong utang. Pero dunay ni inform nako nga naa ko noy pipila ka mga tao nga nag-raise og funds para muapil, mutabang og bayad sa
70 million nga utang. Pagkadungog nako, ningon ko, ayaw nagtuhui sila. Kay wa ko'y gi-authorize nga tao. Gidaan ako dinhi sa akong kaugalingon, kining maong obligasyon, wa ni nako gibilin sa San Vicente Ferrer Parish. Totally, wa ko'y gibilin. Ni ara ni gidaan ni nako, kay total 80% sa projects nato dito sa San Vicente Ferrer. Sa unom katuig na kong pagdumala dito, 80% sa kwartang nisod, dili man gikan sa San Vicente Ferrer Parish. Gikan man sa ninyong tanan nga mga nagsunod nako. Labi na gyud sa mga outside sa country. Nya kamo nagsunod ra man gyapon mo nako hangtod karon. So ato ra gyapon ning padayonon og tabang og bayad. So naa gani mag-raise og funds. Nya gamiton kining atong kunuhay obligasyon, gamiton ang akong ngan na para ni itabang ni Padre Siano aning pagbayad sa 70 million, ayaw mo tuo ana. Unsa may una ninyong tan-awon na para gid ni sa atong programa, una ang ato yung pagtubag ani o pagbayad ani in the form of slots. Asa man mo mopalit og slot aron siguro gyud nga para na sa atong parokya o para aning among obligasyon dinhi sa Compostela. Kani naman ko dinhi anha mo sa atong opisina, palit mo diha slot, tag 100 pesos ra maning atong slot aning grace, dinhi mo palit nya during Sundays na dihas gawas ay magbutang ta dihag lamisa. Kana palit mo dihag slot nya nananghid sad ko sa bag-ong pari diha sa San Vicente na naama sad ta ditoy mga followers na sad, mga parishioners, mamaligya lang yapon sila slots during Sundays na ay lamisa diha sa gawas sa San Vicente Ferrer nga simbahan o niya dito mo palit og slot. Murag ang nagdumala diha Sister Tessy og Sister Virgie. Naa gani laing tao mamaligya niyong slot dito nga wa dito sa lamisa, bisan pag dito sa opisina sa parokya, ayaw mo tuo nga para na ato. Kung doon na mo'y ihatag na donisyon ngadto sa opisina sa San Vicente Ferrer Parish Liloan, dili na para sa 70 million, para na sa ila ditong projects. Kaya maghimo man sa nag-project yun sila. Mo na, suporta mo sa ilang project, og naaman pananglitan, pero ayaw hunahuna nga ato na dinhi. Kay in relation to San Vicente Ferrer Parish Liloan, kining 70 million good as paid na ni. Wala na sila'y tulubagon. Agreed na nako og sa bag-ong pari dito. So kung naa may movement nga maghimo og mga fundraising, bisan pag-asang dapita, bisan pa mismo dito sa San Vicente Ferrer Parish, I declare karon dili na nako authorized. Scammer na. Scammer. Unya, kung inyo sa nang ihatag nga rin nato, pinaagi og online, tanawa din sa atong screen, ang atong mga bank accounts, GCash accounts, official contact persons, mao ni ang atong official contact persons, Crescenciano, Father Crescenciano Ubod, Bernardo Jacobi, Hinara Laborte, Remedios Ocaba, Edna Barosa. Kanila, maura ni sila. Naaga ni laing tao nga mangayo ninyo kwarta kunuhay slat-slat para ani ayaw. Ayaw ipadala, ayaw sa ihatag kay scammer na. Nganong ako ning gisulti kay imbis mga tao mutabang nato pag-settle og di sad ta clever, prudent, makuha ta sa daghan kay karong nagkatag nga mga mapahimuslanon. Sakya nila ang atong mga charitable activities, pinaagi sa lingla-lingla, madinhi masimbahan o diha mas gobyerno.
Nya dili makaabot sa proyekto adto ra kutob silang bulsa. Una klaro na ha. Nya unsaon man nato paghimo ana? Kada semana palit mog slot dinhi sa atong official nga mga outlets or mga lugar. Labi na gyud para siguro dinhi na lang gyud Compostela. Og adto sad mo sa San Vicente former parish nako mo palit during Sunday ra didto sa lamisa nga gi-sit up sa gawas. Ana ra. Mga igsoon, dako kayog tabang ang atong simbahan sa kaluwasan sa kalibutan. Diri sa unang pagbasa, ang mga Israelita, bisag bag-o na ang ilang leader, nisunod sa Ginoo, og nakita nila nga ang Ginoo naghimo gyapog milagro, gipahunong ang pagbaha sa tubig sa Jordan aron sila makalabang. Sama sad sa gibuhat ni Moises, gipasibog ang dagat dito sa dagat na pula aron sila makatabok sa pikas tampi. Muhimo ang Ginoo og mga imposible basta kita magsunod gyud sa iyang sugo. Ug unsa may sugo sa Ginoo, ihalad ang imong kaugalingon alang sa imong isig katawo. Sige, lingiyay mong tupad. Ingna, halaran tika sa akong kaugalingon. Sige, ingna. Nahalaran tika sa akong kaugalingon. Nya, muhonghong din na imong tupad. Sugdig bayad imong utang. Nya, mingka, sunod na lang si Mana. Ayaw. Anam yung hatag. Muna kita sad karon og mopalit mog slot 100 pesos nitabang mog bayad sa utang nato ngadtos mga taong nagpautang nato niining kantidara para matuman ang proyekto simbahan. Mabayran sad ang inyong utang in the eyes of God. Og kung mamatay man ta anytime in the eyes of God, wa tay utang. Pero kung di gani mo mubayad, di mo mutabang og bayad, nya magsige mog pangayo, sige mog tigom, nya mukalit mog kamatay or mukalit ba kog kabatay, nya sige kog tigom sa kolekta, igatubang na kos Ginoo ang Ginoo, Padre, wa man day kakabayad sa imong utang. Nga naman, ni undang magagpalit og slot, ibalik dayon ang akong lain na mga utang na peligro na ko Hinoong mapriso. Kaning priso diri nga gihisgutan unsa man impierno. Silot ba? Silot. Ana. Di mo gustong silutan, palit mog slot. Pero sa inyong pagpalit og slot, iagi gyud sa mabinantayon na pagpalit. Kana ra gyung authorized nato. Nay ni warning nako, Padre, daghan kay kabutang sa imongan sa Facebook o sa YouTube. Unya di ka ni mangayo sad kay sige ra makag-announce yang imo ra basang mga humili maoy ipamutang nya portig yung daghana Padre nya di makikutig tan-aw ana nato ra man dinhi mga item o itig monitor ingko pastilan di ay no kakuyaw nangutana sa ko unsa may akong buhaton isige lang yung announce Padre og unsay imong pamaagi para ma-aware me mo na ako karong sugdag announce ang atong authorized nga mo represent nato maura gyud dinhi sa karon Santiago de Compostela Parish dinhi sa Compostela Cebu o kaning atong i-flash dinhi sa YouTube o sa atong online masses mao ni ang official persons, official contact numbers o official account numbers o wa tay laing skema sa pag solicit kanira gyung slot naa gani mangayo na ingon na kining maong programa para ni itabang og bayad aning 70 million ay nagtuhoy bisag kinsa pa na sila kay wa ko nag-authorize nila in relation sa former parish nako good as paid na ni nya kung doon na sila dito'y project alam mo sa nay suportahe aron tinaw ang atong pagtabang dili magka lanrakas kay malibog na tag unsaon pagtabang makuha tas yawa. Di ba?